Maayong hapon. Maayong hapon mga kauban. Ako si Peter G. Ubanin ko ninyo dinhi sa Tehero Elementary School. Atong sayrang latest update sa padayon pinaliayning atong live coverage sa BSK 23 sa My TV. Karong mga oras akong ipakita ninyo pilagway nga gasugod na og counting diri sa Tehero Elementary School. Ate ipakita ninyo diri sa present Yay. Nagkuhan pa sila, naghihap pa sila, nagtali pa sila. Sa diri sa pikas kwarto atong danawon. Gasugod na sila og tali. Muna ang present number 850. Sa igod ng tali. Dili ta balhin tas pikas kwarto, ron, presinto. Nagkayagaw diri dapita. Mura nagkayagaw diri ang saka. Mura magnasaba. Kung ano yung paghihap, kaya atong susihon diri dapita. Ano ang nagkayagaw man? Unsa to ba? Tata, ilay kon ka ta og Randy Gorion. Labi man incumbent. Puro naman tata. Wa may pilido, labi na incumbent. Not counted to. Dua ka tata. Dua ka tata. Dua ka tata. Oo. Hello may lasa, hello may. Kay kapadayon. Not counted ko na kay nay duha ka tata ang giingon nila nga natali dito. Unang nagkayaga o kadyot. Akong lili-lian na rin. Ha? Di mo pasudlon dito de? What's your mode? What's... na yung what's your? At ang mga supporter dire na dire ba si Gary Lau, tumakita. So may ang gilansaran lagi mga supporters na dire sa gawas. Tambalikan dire. Sige, una dia. Sino? Mobalhin tas laing room. Mga kauban. Okay. Atong lilion dire siren sa nato kung nahuman na ba lag counting dire. Unsa na siya? Present 1064A das 1065B. Atong tanawon na atong ang sitwasyon atong tanawon diri mo redaksyon gubot-gubot gamay ato ning
panid-an unsa ni sila. Mga sabak nila galit di ganina. Ha? Asa may nagbilisan? Pabalikan dire mga kauban. Kay murag galami na diri ilahang ko anda. Tali dire. Para makasundo ka ba? Mauna yung mga kauban ang sitwasyon diri. Update din sa Tehero Elementary School. Daghang salamat sa inyong pag-ugab nako. Yung akong live report. Kaubantang magpakabana og sa kalambuan. Kini si Peter G. Alang sa BSK 23 sa My TV.